Diri kay imo man na dito. Kaya mo lagi. Ako lagi ay pagkon kay papakapitan tay ikaw. Diri kay imo man imbising nang mau. Para mo lang ini. Dere. Daw, kay sakit pula. Damat bungat kan aguryo kuan. Mga hantak. Okay ni. Bahay na ani pahiyan niya. Bis. Waray na ini. Oh, nagtipre GR. Uy, pre, gaano kanila nangangawat ka no? Diri kak nangangawat maram ka na ako nini mga tanom. Diri ka nakita. Ako't nagtanom ini. Eh, nangabat ko, pero na kasi mana ginagiagi ko turo kay ko takkan ning. Diri tayo kong kikitan din eh. Maram ka may dako trabaho. Once a year lak na uli. Ayir. Kay o kita nagado. Masayot na tak mga hantak kay diri ko na alagyam. Akon ini. Mat pinangarit ka man, di man ini mo akon man ini. I mean, tagi ako kita iming tikuri ginamon sura. Amo lang ngayon, amo lang ngayon ti mo maaro ka ngayon. Maaro ka lagi. Ano tagi ako kay yawat na lay nagigisaw ko niyan. Sige, sugad na line eh. Matag ako, panguhan na la. Sige. Sikaw na't pangaw damuan na la ha. Maaro ako na la niyan. Ay mo. Kay makadian ako panginginanon ko ani nga ditak kuan. Kunda mo pa dito. Oh, kay med ako di mga tanom liwat na pakwan. As ang mga sardinas nga tanom ko dito kun nanurok na. Ha? Sige. Damo ha. Sige. Paayala. Lagi. Bangin nim guti ay latim kuhaon, di kita makasura. Kabaraka lagi. Sige. Kabaraka ako na't balay na niyan. Ay, butang ko pa rin GR niya. Yung timingan niya pagtubuhay yung kanding. Nga, puri kami sura. Bisa nag-gift kami ni. Ay, lagi tatagan ko na lang yan. Puro ko pangarat bukid. Dito tawo niya takam-tak. Ba't ko nga ay kagaharbis ada. Una, hampada pa niya ring. Pirat niya kabulan lak maginulat niya ay. Tidak baka diyon ka daw. Bilang niya natawo niya ring. Ba't ko niya ay amo ko na din niya ang paragsawag niya kanding. Ay kaniri po pasangin kagudlan no kada. Ano ko? Ano nag-harvest ka man takantak? Ano ko? Pinangangkong ka man na nagsarot naman akong tagiya. Nagsarting tagiyan na tagiyan na limot. Pero GR, kay amo na niya siring. Papagharbis ng anik niya, amo nga ni nagkagkuha kini. Nya inang ka. Nagpipinanab ka pa ng iba na tao na ikaw na taadisag parang kuting mata. Diri balik. Okay, amo na siring ni GR nga. Iya ko ni din ni. Ngandirik maarong nga ikaw ngayon tagiya. So, sikin pala sa tutay. Nakitang ko na ta TV. Di na't madara akon boy. May ka boy. May ka na. Diri kay imo man na dito. Kaya mo lagi. Ako lagi ay pagkon kay papakapitan tay ikaw. Diri kay imo man imbising nang mau. Para mo lang ini. Dere pwede kay pipinanap ako. Daw mo taging tatapan tas ikaw lang at yawat kawatan yan ni. Nga di kay dadun tayo kapitan. Ha?